title aning ato ang sermon karon, may tungod kini sa Biblia. Ang title ini is Ang Biblia Part 1. Part 1 pa ni, no? So gihangyo ko tanan manindog, magbasa ta. Doon na tayo duha ka bersikulo nga pagabasahon sa lain-lain nga basahon o akong gihangyo ang tanan nga ato ning ubanan sa pagbasa. Ang una nining nga bersikulo gikan sa basahon sa Salmo 34 bersikulo 8 nag-ingon, "O sulayi ug makita ninyo nga ang Ginoo maayo. Bulahan ang tao nga mudangop kaniya." Sa Jeremias 29 kapitulo 13 nag-ingon, "Kamo mangita kanako ug makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako uban sa tibuok ninyong kasing-kasing." Magampo ta. Langit nun, Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang pagkamaayo gayud sa among kinabuhi o Dios. Salamat nga ikaw nagapadayon sa pagtudlo kanamo Ginoo, sa paghatag namo pagtulunan pinaagi sa imuhang balaan nga pulong. Ning kapunon Ginoo God, dagampo kami. Imo kami tugutan nga muduol kami diha sa imuhang presensya, pinaubos ang among kaugalingon aron makaduol kami Ginoo Dios sa trono sa imuhang grasya. Nagampo kami sa imong balaang espiritu nga magpanglihok sa taliwala kanamong tanan aron among masabtan Ginoo kung unsa gayon ang imong mensahe nga imong ipadangat sa mga usa ka kasing-kasing ug amo kini Ginoo Lord God nga pagapuy-an ug amo kining handumon sa kanunay aron amo kining magamit sa among kinabuhi. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Palihog manlingkod. So, sigog igham diri. Lisod ning wa tay tingog usahay. Pero usay mo dako. So kung ikaw usa ka pastor, kung usa ikaw ka preacher o ikaw magpupulong, unya mawad-an ka og tingog, lisod kaayo, di ba? Lisod kayo pagsangyaw, pagwali, kung dili makadungog ang mga tao sa imong isulti. Importante kayo nga ang atong tingog aron pag-communicate, no? Unsaon nato pagkikinabi, unsaon nato pag-communicate kung maglisod ka pagsulti. Importante kaayo aron masabtan nato ang katuyuan sa usag-usa. Mo ni atong conversation kinahanglan nga na importante ang ato ang tingog. So palitan kung naa kay gugma og relasyon, aduna gayoy pulong. So unsaon man nimo pagsulti kung wala kay tingog sa mong pulong. Mao na nga kita isip Kristohanon, anaa ang scripture. Upulong. Kasulatan nga mao ang pulong sa Dios. Ang tingog sa Dios pinaagi siyang pulong diha sa Biblia. Mao'y maghatag kanato og pahimatngon, pagtudlo, paggiya ug pagdasig kanato sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Walay lain nga basahon nga atong mabasa ug atong makita nga makahatag kanato og pagtulunan, diin mo ay maghatag kanato og pahimatngon kanunay sa atong kinabuhi aron pagdala nato sa maayo nga dalan ug paggiya kanato diin kita madasig sa atong matag adlaw nga kinabuhi kun dili ang Biblia lamang. So dunay tulo ka isyu nga motumaw nini kung maghisgot kita mahitungod sa Biblia. Naay tulo ka isyu nga atong paghisgutan. Ilabi na gyud maghisgot sa Biblia, no? So unsay kalainan sa Biblia kumpara sa lain nga relihiyon nga basahon? Ngano nga ang Kristohanon moangkon nga Biblia maora ang basahon o libro nga balaan. Ug ang Biblia gisulat sa sama ra nato nga tawo ug magsige og usab-usab og lisod sabton. So ang isyu ani mga igsoon mo ni kingon, importante nga isyu, unsay kalainan sa Biblia sa laing relihiyosong basahon? Daghan mga basahon, daghang mga relihiyosong basahon ug duna usay mga basahon nga mga secular, no? So unsa may kalainan sa Biblia sa maong mga basahon? Ikaduha, dili ba gisulat kini sa sama ra nato nga mga tao? Di ba ang nagsulat ining Biblia mga tao ra man gihapon? Nabitay nangutanan nako nga akan ang Biblia di nakatuhuan kay tao ra man nagsulat. No? Mayo gani kay tao ang nagsulat kun itik di kita kasabot. Ba mo lang linaktan sa itik, no? So salamat sa Ginoo nga tao gihapon ang iyang gipasulat sa Biblia.
Mao na ikaduha, ang ikatulo na lisod usab kini sabton. Lisod kini sabton kun walay lamdag sa balaang espiritu. So matubag kining tulo ka isyu kun atong susiyon ang tulo ka pulong, atong tan-awon aron makita kung unsa gayud ang Biblia. Kinahanglan atong masabtan ang gihimo sa Dios aron siya makaistorya kanato. So dili ta makasabot kung unsa ang gipamuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Dili gyud ta makadungog ug dili ta makasabot kung unsa gayud ang gusto nga iistorya o isulti kanato sa Dios. So pinaagi nini ang unang pulong nga atong hisgutan mao ang pagpadayag o revelation. Revelation, pagpadayag. Ay kaduha, inspirasyon. Ug ay katulo, paglamdag. So unaw na to ang pagpadayag. Kini pagpadayag gikan sa Dios ngadto sa tao mao kini ang tubag sa pangutana ngano nga lahi ang Biblia sa uban nga relihiyosong basahon. Mao ni ato ang gisgutan sa una, tulo ka isyu. Unsay nakalahi sa Biblia sa uban nga relihiyon nga basahon. So ang ikaduha ani mao ang inspirasyon, no? Mao kini usab ang tubag sa pangutana nga dili ba ang nagsulat nini tao raman susama kanato. Mao ni duna siya inspirasyon o inspiration. So ang ikatulo mao ang pulong nga paglamdag, no? Illumination. Mao kini ang ikatulong tubag sa komento nga nag-ingon nga lisod sabton. Lisod sabton kung walay paglamdag sa balaan nga espiritu ang Biblia. Kung magbasa ta sa Biblia nga sama lang sa ordinaryo nga basahon, wala gyud tay makutlo nga pagtulun-an. Tungod kay kanang Biblia mao kana ang pulong sa Dios ug mismo kanang pulong mao ang Dios. So atong tan-awon dinhi maigsoon pagpadayag, revelasyon, inspirasyon o paglamdag. Sa pagsabot nato niini nga teolohiya nga mga pulong, dili lang kini magtabang kanato sa pagtubag niining mga pangutana. Dili lang makatabang nato sa pagtubag niining mga pangutana kung pananglitan dunay makasugat kanimo mangutana nga nganong a Biblia man gyud ang eksakto nga basahon o ngano man nga sinulat ra man sa tao nya nganong tuhuan man ninyo. Nya lisod pag na siya sabton. So dili lang kini tabang nato sa pagtubag niini kundi makamugna usab kini og kumpiyansa kanato diha sa maong basahon ang Biblia. So una natong tan-awon ang pagpadayag o revelasyon gikan sa Dios ngadto sa tao. So unsaon nato pagkahibalo o nato paghibalo og magkasiguro nga makasalig ko nga ang Biblia mao ang pagpadayag sa Dios. Mao ni ang pangutana nga usahay ato ang ipangutana sa atong kagalingon o sa mga tao nga wala pay relasyon sa Dios. Unsaon niya pagkasiguro ug makasalig nga ang Biblia mao ang pinadayag o pagpadayag sa Dios. Unsa may nakahimo niini nga masaligan kaysa ubang relihiyosong basahon? Aduna bay gitumo nga ebidensya sa pagkatalagsaon sa Biblia? Mahuna ninyo kini mga pangutanaha. Mahitungod kini sa Biblia daghang mga pagduda, no? Atong makita dinhi nga daghan gayud ang mangutana kung masaligan magyud ang Biblia. Mao ni mga igsoon nga atong gihimo karon atong pagatun-an ang mahitungod sa Biblia mao ni ang unang bahin. Sukwahi sa popular nga opinion adunay talagsaong ebidensya sa pagkakasaligan sa Biblia. Masaligan gayud atong tan-awon ang uban niini. Una, ebidensya sa gawas o external evidence, no? Pag matuod nga atong makita nga ang Biblia usa ka talagsaon nga basahon, ang Biblia kanunay nga giatake, di ba? Daghan kay mukontra. Bag-o og daang testamento. Sa pagsulat pa nini ang mga tao naghatag sa ilang kinabuhi, ilang gigahin ang ilang kinabuhi aron pagbatok nini, aron pagkontra nini, aron paggunob sa Biblia. Ug nasayod mo na nga history sa una. Grabe ang mga tao nga gusto gyud magunob ug wa na gyud mabilin ang Biblia. Ang kamatuoran nga ang Biblia bisan pa sa mga panghitabo milahutay. Usa ka ebidensya nga kini usa ka talagsaong basahon. Dili ordinaryo. So una, pag-atake sa mga tao. Mao ni aton tan-awon. Matod pa ni MacDonald ang iyang comment dinhi, walay laing basahon nga gipangsunog, gidili ug gibiay-biay sama sa Biblia. Di ba ka makakita? Walay laing nga basahon nga gibiay-biay gipangsunog, no?
ang Biblia lang mga igsoon. Walay mi atake sa ubang libro, sa ubang relihiyon, o sa ubang tinuhuan, gawa sa Biblia, tungod kay ang Biblia, nahibalo mo, nga ano, tungod kay ang Biblia, nagkonbikto sa tao sa iyang mga sala. Nagkonbikto kanato sa atong mga sala. Unya, dili man ta ganahan nga kita dunay magbuot nato sa atong kinabuhi. Dili man ta ganahan nga badlungon ta. Unya, og badlungon ta, kay bisag sad-an ta, dili ra ba ta maminaw, usay man luod ta. Kaayuhan raman unta na nato. Sumao ni ang kamatuoran, no? Sa tuig AD 303, si Emperor Diocletian, nagdahom na siya nga nahurot na niya og guba ang Biblia. Human sa way puas nga mga katuigan, sa way kaluoy nga pagpamatay ug paggunob. Nagtukod siya og usa ka haligi sa kadaugan. Haligi o pusti sa kadaugan, no? Unya, gihimo kini niya gisulat ang mong haligi mao kini. Ang iyang gisulat na siya gisulat diha sa ibabaw sa haligi. Nangawala ang tawag sa mga Kristohanon o extinct. Kana bang nakawagtang na, nagkahanaw na, wala na'y hapit halos mahabilin sa mga Kristohanon. Tungod sa iyang nakita, kay balo ba mo asa niya gipatong kining usa ka puste nga iyang gibutangan niya na, diha ibabaw sa mga baga sa sinunog nga mga Biblia. So makita daghan kay Biblia ang gisunog, iya diha giugbok ang puste diha nga gingon niya nagkawagtang na ang mga Kristohanon. Nagtuo siya ng madaogon. Pan sa paglabay sa 20 ka tuig, ang maong emperador nga si Constantine, lahi na kini nga emperador after 20 years, no? Nagtanyag og ganti sa mga nahabilin nga mga Biblia. Nagtanyag siya og ganti og nagsugo og sa sulod sa 24 oras, 24 hours kadlaw ra. Dili mo kapin sa kapinukulang sa 50 ka buok ang nagdala sa ilang gitaguan nga ilang gipakita sa hari. So naagyo di ay nabilin. Si Diocletian nagtuo siya nga wala na nabilin. Kay gurot na niya sunog. Apan pag-abot ni Emperador Constantine, nagtanyag sa uganti kung kinsay na ay Biblia dad diri. Kaya kung tagaan hatagan og ganti. 24 hours 50 ka buok naa dayon. So mga igsoon dili kini si ordinaryo nga basahon. Tungod kay duna kini gahom ug duna kini pagkalahutay. So halos tanan walay exception. Ang mga pope sa una supak sa pagbasa o sa pagtranslate sa Biblia. Ang mga pope sa una supak sa pagbasa o pagtranslate sa Biblia. Sa tuig 1199 nagsugo si Pope Innocent. Pope Innocent III. Pagsunog sa tanang Biblia, apan hangtod karon nagpabilin ang Biblia, si Pope Innocent. Ang Biblia talagsaon nga pagpreserbar pinaagi sa kasaysayan sa tao tungod kay ang Dios maoy nagsulat niini, ginamit ang mga tao nga gilamdagan sa balaang espiritu, no? Nagsulat ang Dios nagsulat niini og 100% nga iya kining gipreserbar ug siya gayud mismo ang nagatiman niini. Nasayod ba mo mga igsoon nga kini mga tawhana nga miatake sa Biblia? Samara nga ang ilang giatake mao ang Dios. Tungod kay ang Dios ang nagsulat niini. So mao na ang una ang pag-atake sa mga tao. Mao ning himo sa mga tao giatake ang Biblia. Ikaduha ay pag-atake sa panahon. So ari na ta sa panahon. Matod pa ni McDonald, adunay sobra sa 500 o 5,600 nga daan nga manuscript o mga katong gisulatan sa Griego sa Bag-ong Tugon. So ipuno nato ang 10,000, doon na pag 10,000 nga Latin manuscript gihapon mahitungod sa Biblia. Ug naa pag 9,000 o 9,300 sa una nga version. Ug aduna kitay duol. Aduna kitay duol sa 25,000 o 25,000 sa una nga manuscript sa Biblia. Wala na lain pang duol nga dokumento nga miabot. Wala na, mauna ni siya. Ug ang sunod nga pinaka-common nga dokumento mao ang kang Homer's Iliad. Mao ni ang niabot. Nga naay 643 manuscript. 643 manuscript. Ug dili pa kini gyud ang tanan, partial pagani ni. So kanay si Iliad, kung mangutana ka sa usa ka professor, moingon ka nga, di ko mutuo ana nga naa di ay pa na ang basahon, na pa na ang musulti si English professor nga nagtuon sa ancient literature,
nga dili mo tuo sa dokumento ni Homer's Iliad. Moingon gina siya, moingon ka di ka mo tuo. Moingon siya kung ang 64, moingon gina siya naa. So sa ato pa gibase niya sa 643 nga manuscript nga angay katuhuan nga ni-exist na siya. 643, timan ninyo ang figure. Kung ang 643 manuscript, igo na magpamatuod nga ang unang teksto, or sa unang teksto, unsa na lang ang 25,000 versus 643. Nga ilang gingon, nga igo na nga katuhuan, igo na nga mahimo ebidensya. Unsaon na lang ang 25. Mas labaw pa. Giunsa sa uban pagduda nga naay original nga teksto ang Biblia. Kung ituo sila sa 643 nga teksto o manuscript, dili gid mahitabo nga dili sila mutuo sa 25,000. Ngano aduna gyud original gayud nga teksto ang Biblia. So nganong dako man nga isyu mga igsoon atong tan-awon. Tungod kay sa una wala pa may printing press. Wala pa'y printing press sa una. O gamay ra gyud ang alay Biblia. O kini kinahanglan nga isulat sa sulatanan nila. Kanang parchment. Gitawag lang parchment. Gingon sa dinhi nga kini panit sa hayop, panit sa kanding o karniro. Nga gihimo nilang sulatanan. O kini gikinamot pag yun. Gikinamot, pagkopya. O kay wala kay mapalit nini sa tindahan. Di ka kapalit nini sa una. Mo na gamay ra gyud na nakabaton nini. O ang mga iskribo o nagkopya nini, mainampingon nga gikopya o pagpadala sa mga teksto. Careful kayo ni sila sa paghimo niini. Mao ni ang Biblia. O gihap nila ang matagpulong og litra aron dili malakip, aron walay dili malakip niini. So kung imong hunaon, ang katong mga manuscript nga gibalhin la pagbalhin ngadto sa sa lain-lain, nagamping gyud sila nga wala gyud sila masayo bisan usa ka litra. Dili lang usa ka pulong, bisag usa ka litra, no? So ila gyud do na paghimususi niini unya aron ikumpara sa original. So panalitan ako magsulat ko, ako'y translator, magsulat ko ani word for word or letter by letter. Doon na sa mo check up na kung ibase sa original, kung eksakto ba gyud ni ana ingon ana ang pagsulat sa Biblia, no? So gigamit sa mga kritiko diha sa pagtuo ang gintang sa original nga sulat sa Old Testament. Doon na maguni say gap, layo kay ang gap. Ang gintang sa Old Testament ug ang bag-ong kopya. Ang Old Testament na kumpleto sa 400 BC. Mao ni tuig 400 BC before Christ, so wala pa si Kristo ani. Ug ang bag-o sa tuig AD 900, so naa na si Kristo. Kung imong tan-awon 400 BC before Christ, nya 900 after Christ or AD anno Domini, mao ang gintang niini. So do na siya ang gintang niya is 1,300 years. Ma-imagine lang nimo. Ang iyang gintang, ang gilayon sa pagsumpay nini sa Biblia, nagingon ang mga tao nga tungod sa kadako sa gintang, daghang mga nagkalain-laing kausaban. Mao nilang gisulod silang una, kanang Biblia tungod sa gintang niya, sa gilayon niya, nag-usab-usab na di na mao ang original. Mao na ilahang mga akusar, no? Sa tuig 1947, adunay dako nga koleksyon sa manuscript nga ilang na-discovery dool sa Dead Sea, no? Katong gitawag na Dead Sea Scroll. I think dito na sa usa ka langob, no? Nakakuha ang mga archaeologists og 100,000 mga pisa-pisa. Kana pieces, no? Pisa-pisa sa manuscript. Og ila kining gibalik og gitakdo og nakahimo kini og 800 nga unang dokumento. Kasagaran ini nga kopya sa Old Testament scriptures. Ilan ni gibalik, ilan murag pasol sila ba, ilang gitakdo nila. O nakahimo sila 800 ka dokumento. So kopya kasagaran nga kopya nini sa Old Testament scripture diin 1,000 ka tuig ang gidugayon nini kumpara sa anaa karon sa oldest manuscript. Ang gipasabot nini, ang oldest manuscript nga naa pagka-discovery nila ani labaw pa di ay kalayo pag ni siya. 1,000 years ang gap nila sa atong giingon nga oldest manuscript nga na-discovery karon. So si matod pa ni Gleason Archer, usa sa labing gitahod nga scholar sa Old Testament, nagsusi sa duha ka sa scroll no sa Isaiah kaning sulatan nga napalgan sa unang langob ug nagsulat. I think it's the Cave of Qumran. Ug ako masayop no ang nakita nila ang katong mga scroll.
Ingon dinhi hinubad nato sa ato si Buanog, ingon dinhi bisan pa og ang kopya sa Isaias nga napalgan sa Qumran cave duol sa Dead Sea sa tuig 1947, mga libuan ka tuig nga naguna kaysa oldest dated manuscript. So libuan ka tuig pa dayon ni naguna nga nahibaw-an sa una. So AD nahitabo ni AD 980. So ilang giprobar nga kini word for word gayud nga susama sa standard Hebrew Bible in more than 95% sa ilang mga teksto. More than 95%, gamay ra gyud kayo. Nya nahibalo mo unsa ni ang 5%? Ang 5% nga kalainan naglangkob sa kanang masipyat og sulat ug ang spelling. Gamay ra, less than 5%. Moingon sila nga naay dili mao o naay sayop. So, og imong tan-awon kanang less than 5%, dili na makatandog sa 95% plus. No? Bisan pa libuan ka tuig ang gintang 1,000 years, no? Nga naguna kaysa gitawag nato og Masoretic text. Ang Masoretic text mao ni siya ang napalgan before kaning Dead Sea Scroll. Pero ang iyang gintang kanina siya nahisulat pa siya way back 1,000 years. Layo kayo ang gintang. Pero pag abot nila, gikumpara nila sa Masoretic text o sa Dead Sea Scroll, halos susama. Gamay ra gyud kay diferensya. Mao to atong gihisgutan nga less than 5%. Mao na nga ang ebidensya nga ang Old Testament eksakto ug mampingon kini nga gipreserbar. Dili ta kaingon nga sayop. Kung sa ato lang makita dinhi, mga scholars ang naghimo nini, nagtuki nini. Ang atong Biblia karon gitranslate sa original nga kopya nga kasagaran gisulat sa Hebrehanon. Naay sa Aramaic. Ang Aramaic na katong Old Testament o daan nga tugon. O sa Griego kaning New Testament. Greek naman ni siya. Daghan ang mga tawo nga ang ilang idea nga Biblia nga gitranslate og lain-lain nga mga languages o mga pinulungan og paglabay sa daghang katuigan kadaghan kini gipausab-usab. Mo na ilang pagtuo tungod kay gitranslate ni sa mga Griego sa gikan sa Aramaic na kadaghan usab ni giusab-usab. Mo na ilang gituan apan hibalo mo mag-ison sayop kana tungod kay ang mga translator nga nagtranslate sa Biblia gibase gayud sa unang manuscript sa iyang original nga lengguwahe o original language. Dili ka makaingon nga nausab tungod kay sa ako nang gibasa ganiya word for word, letter by letter, unya gitan-aw nila doon na pag sila mususi sa ilang gihimo nga pag-translate, gitan-aw sa original kung sakto bagid siya. So asa man, ug doon na may masayop mo to, less than 5%. Damay ra gyud kayo. Unya mao nay gamiton sa mga nagkontra ug miatake sa Biblia. Sayop na ang Biblia, kay nasayop na siya 3%. Angay ba ng katuan? Dili. So mao ni pag-atake sa tao, mao ni ang una, ay ikaduha pag-atake sa panahon, arita sa ikatulo nga pag-atake. Pag-atake sa kasaysayan nga kasaysayan nga kasaligan, mao ni ang Biblia. Matod pa ni William Albright, no? Ingon siya din ni. Ang sunod-sunod nga pagdiskubre nagpamatuod sa katukma sa dili maihap nga mga detalye o nakahatag og dugang pag-ila sa Biblia nga mao ang tinubdan sa kasaysayan. Ang balikon, aron ato ging matuhop sa tungnona. Ang sunod-sunod nga pagdiskubre nga nagpamatuod sa katukma sa dili maihap nga mga detalye o nakahatag og dugang pag-ila sa Biblia nga mao ang tinubdan sa kasaysayan. Asa mo mangitag basahon nga sama ni ana. Daghan ang miatake. Apan sa ako nang giingon, ang pag-atake nila sa Biblia, samara nga ilang giatake ang Dios. Sa atong panahon karon, kinsa katoy mosalindot o mosalikway sa Biblia, huna-unaan ninyo nga sa basahon sa Juan, giingon din na ang pulong Dios. O kanang Biblia mao na ang pulong sa Dios, mao na naghatag nato kinabuhi, mao na ang lintunganay sa atong hinungdan nganong ni ata dinhi sa kalibutan. Unya atong isalikway, una-unaan ninyo, wala ninyo isalikway ang ordinaryong basahon, kundi mismo ang Dios inyong isalikway. Usa sa pinakadako nga external proof, nga mga probar nato external sa Biblia, mao ang confirmation sa archaeologist.
Daghan kayong mga archaeologists nga nagtuon ani mga igsoon, gitanaw gini lang eksakto gyud, mao to gamay ra gyud kay ang diferensya, pero mostly gyud 100% almost kana eksakto. Daghan mga butang nga wala ipatin-aw ang Biblia. Daghan wala isulti, kun dili gi-record lang kini. Tungod kay naa may pinadayag. Apan sa nidiskubrihan sa modernong arkeolohiya, daghan niini ang nga mga pitsa o mga dapit nga napamatud-an nga tinuod. So doon nag-probar, doon na sila prueba nga kini tinuod. Panalitan, dinhi, example. Gikatawan sa mga tao ang paghisgot sa Hittite. Kaning Hittite, mga tao ni sa unang panahon, sa daang tugon. Gikatawan sa mga tao paghisgot nini, nga gisgutan sa Biblia og 50 kabalik-balik, 50 ka bisis, no? Daghang mga campus professor nga dili motuo sa mga Hittites. Professor ni sila. Sa mga universities, dili na sila motuo. Unsay ilang itubag, musulti sila mingon, tumo lang kuno na sa Biblia nga naay Hittites. Di ba? Kamu nakabasa sa Biblia. Nakasugat yung mga Hittites. Kabasa mo nga pulong nga Hittites. So sa tuig 1911 to 1912, si Professor Hugo Winkler of the University of Berlin nakadiskubre og 10,000 clay tablets. Clay, kanang unsa na kanang murag dili tablet kanang ana-ana nato gigamit. Mura siya og papan, no? 10,000 clay tablets nga nagmatuod sa paglungtad sa mga Hittites. Mao ni nagpamatuod nga naagyo di ay Hittites. Mga tawo nga nagpuyo sulod sa 1,200 katuig sa Middle East. 1,200 years nagpuyo ni mga Hittites dito sa Middle East. Sama sa bagong tugon, mga bahin sa templo ni Herodes. Dito ilang gitanaw sa mga archaeologists sa templo ni Herodes, sa gitawag na to Areopago o Areopagus. Kung inumdo mo, kamo nagbasa sa Biblia, diin mao ni ang dito si Pablo nga namulong nga kami nagsimba sa Dios nga muna ilhan, apan kamo nagsimba sa Dios nga wa mo kaila. Di ba? Mao na gingon din ha, mao ni sa Areopago. Pagpamulong nini ngadto sa Atenas. Sa teatro sa Efeso Theater, nakita usab dito ang mga ebidensya may tungod sa mga Hittites. Ang linaw sa Siloam. Ug makaadto mo sa Israel, naa pa na karon. Buhi kanang naa pa na nagpabilin pa na karon. Diin dito ni gihimo giayo ni Hesus ang usa ka buta ug uban pa. Daghan kaayo ka matuoran nga dili gyud ta makaingon nga Biblia dili tinuod. Nga dili katuoan, dili kasaligan. Si Lucas sa libro sa mga buhat ng ngalan og 32 ka nasod, 50 ka syudad ug siyam ka isla nga wa gyud sayop o kini nitukma gayud. Nagsisgot sila before sa wala pa nitukma gyud hantud sa pag-abot. Ato makita mga igsoon tinuod gayud ang Biblia tungod sa iyahang mga makita nato nga ebidensya gitawag nato og external evidence. So arita sa letter B, external evidence, ang ikaduha na internal o sulod nga ebidensya. Umayon tag sulod nga ebidensya mismo ang naa sa unsay naa sa Biblia. Kato ang mga panghitabo gawas sa Biblia. Ang internal ebidensya mao ang ebidensya nga imong makita sa Biblia gyud mismo. Kung wala kay kasayuran mahitungod sa archaeology o history, imo gyapong makita ang pagkakasaligan sa Biblia pinaagi sa pagbasa niini, no? Ug di ta mo basa, di kita mo salig. Busagi dasigo kamo nga basa in taon mo basa tas Biblia. So ato makita ni una ang atong may tungod makita dinhi may tungod kini sa mga nakakita. Kini nakakita gitawag natong eyewitness, no? Account ni sa eyewitness kanang mga witness ba mga unsay nga na sa Bisaya di naman ko kamao na Bisaya. Mga saksi, no? Kadaghanan sa asoy sa Biblia gikan sa mga nakasaksi niini sa korte. Buta nato ang magpalig-on sa kaso mao ang saksi. Mao gina sila makapalig-on kaysa may tungod kini sa atong nakita mga eyewitness o mga saksi mao ni makapalig-on bisa pa makadaghan ang imong saksi mas mutuo ang hurado sa testimonya mao ni may tabo sa korte. Kung sakto ang imong testimonya unya ang imong mga saksi tinuod gyud nga nakasaksi mas mutuo ang hurado niini ni maong testimonya. So mao ni makapalig-on. Ang Biblia napuno sa mga asoy sa mga nakasaksi. Atong tan-awon. Dito si Moses nakapagkapika sa pulang dagat. Kita na to na. Mao ni internal sa sulod. Pagpikas sa dagat diha si Moses.
Nakita ni Joshua ang pagkalumpag sa paril sa Jericho. Na hinumdum mo, kato nagmarcha sila, tuyok sa Jericho. Unya, pagkapito nila nga tuyok, natumpag. Nakita gihapon na nila. Usa si Joshua ang asaksi. Nakita sa mga tinunan ang nabanhawng lawas ni Jesus nga nakigsulti kanila dito sa lawak sa itaas. Makita usab na nato nga sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesus iyang gitawag ang mga apostoles nga nag-abot sila dito sa taas, gitawag natong upper room, no? Ang tagsulat sa Biblia mao ang mga tawo nga adunay mga saksi o naka-record sa mga nakasaksi nga mao'y mga asoy sa mga tao, mga lugar o mga panghitabo sa Biblia. So kaning nagsulat nining Biblia mga igsoon, naani sila'y mga gibasihan nga mga saksi nga nakasaksi sa mga panghitabo. So sa ato pa dili gini tumo dili na siya baka kun dili tinud-an na gyud na katungod ang iyang gikuha ang impormasyon gikan gayud sa nakasaksi. So makita nato diha kun unsa gayud kalig-on ang Biblia mga igsoon. So atong makita dinhi ang eyewitness account kinahanglan daghan kanang mga saksi panitan na kay kaso sa korte kinahanglan gyud nga daghan ang imong saksi. Dili lang usa aron kini mahimong lig-on ug dunay kredibilidad ang imong dokumento. So bisan tuod ang mga saksi maghatag sa lain-laing panglantaw, ang tanang kasulatan adunay hingpit nga ebidensya nga kini makanunayon. Daghan kayong authors, lain-lain og panahon, lain-lain og kaliwatan, lain-lain og nasyonalidad apan nagkahiusa ang Biblia. So anhin nimo makita kung unsa gayud ang Biblia. Sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas, sa Juan, sa Pablo, bisan pa si Moses, no? Si Daniel, si Judas, ug ang tanang ubang kauban sa tagsulat sa Biblia, qualified gina sila ingon nga kasaligan nga saksi. Mao man ni sila mga writer, Mateo, si Mark, Luke, John, si Paul, si Moses, si Daniel, si Jude, no? Mao ni sila usa sa mga magsusulat nga kasaligan gayud sila nga tungod sila nakasaksi gayud kun unsa ang ilang gisulat ka matuoran kana ug daghan kanila ang naganto sa mapintas nga pagtratar bisan pa ang kamatayon tungod sa ilang baruganan ingon nga mga saksi. Gilutos, gipatay tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran. Mao ni mga tawo nga dili mahadlok mamatay nga mobarog gayud kun unsa ang tinuod. Sama kanato. Nasayod ta nga Biblia, unsay nasulod sa Biblia mao kamatuoran. Apan daghan ang mulutos kanato bisan pa ang atong mga misyonaryo tungod kay di sila gusto maminaw sa kamatuoran gipatay. Daghan ang nahitabo ni ana. So mao na una mahitungod sa mga nakakita, mao ni eyewitness. Ang ikaduha na sa pagkamakanunayon og kasabutan, no? Dunay pa naghiusa. Matod pa ni Jos McDowell, gihubad nato ni sa pinulungan si Buano ang iyang pulong niingon dinhi. Ang Biblia gisulat sulod sa 1,500 years sa nagkalain-laing mga dapit gikan sa Babylonia hangtod sa Roma ang tawhanon nga mga author naglakip sa kapin ka 40 ka tawo gikan sa nagkalain-laing estados kinabuhi, mga hari, mga pastor, tighimo og tulda ug mga gobernador. Mao ni siya mga writer sa Biblia, no? 40 ka author, 1,500 years kini gihimo. Unya nagkalain-lain sila na ay hari, na ay mga pastor, tighimo og tulda, mga gobernador. Gisulat kini dito sa Kamingawan, dunay nagsulat dinhi sulod sa bilangguan, sulod sa palasyo, sa mamingaw nga isla, sa panggubatan, apan kini nagsaysay ug usa ka sugilanon gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan ang kaluwasan sa Dios sa mga tawo pinaagi ni Hesukristo. Mao ni ang katuyuan. Walay tao nga makahuna-huna o makasulat sa maong buhat. Walay ordinaryong tao nga makasulat niini. Uno na ako no. Kapin sa 15 ka century o siglo, no? Ang milabay tali sa pagsulat sa Genesis ug pinadayag. So Genesis to Revelation na ay 15th century. 15th century, dugay-dugay gina. Dulan sa pinadayag na ug sa Genesis gikan sinugdanan hangtod sa katapusan sa Genesis sa basahon sa Biblia.
mao ni sinugdanan og katapusan. Dulan sa 400 ka tuig ang milabay tali sa pagsulat sa Malakyas ug Mateo. Dool la kay ning Malakyas sa Mateo. Pero ang gap ana nila is 400 years. Mao na yung atong gingon nga silent years katong 400 years in between sa Malakay ug sa Mateo. So adunay panaghiusa bisan pa sa lain nga lugar gisulat ang pagsulat nini ingon sa kasaysayan, panagna, isip biography, autobiography, isip balak, isip balaod sa porma sa sulat, symbolic form sa porma sa panultihon, sa doktrina sa porma kini nagkahiusa. Lain-lain ang pagkasulat, dunay nagsama sa balak, dunay balaod, dunay symbolic, no? Apan kini nagkahiusa. Ang porma sa panultihon sa doktrina nga porma, no? Ato makita ang tanang nagsulat ini nagkahiusa gyud. Wala gid sila makasumpaki. Adunay popular nga ideya ang Biblia. Napuno sa mga panagsumpaki. Mao ni siya gyud. Mao ni popular kay nga ideya gyud. Daghan kay musupak. Nga di tinuod. Apan kinsay nagsulti ni ana atong tanawon. Kinsa may nagsulti ni ana? Tungod kay ang mga pag-angkon nga ang kasulatan puno sa mga kontradiksyon, usa ka na kaseryos nga aligasyon o usa ka na seryoso nga sumbong nga ilang ipasaka o ilang ipadangat. Sumao ni atong buhaton pananglitan makasugat mo ingon ni ining mangutana nga unsa gyud ka sakto ang Biblia. Ang inyong buhaton sa higayon nga dunay musulti kanimo nga ang Biblia adunay daghang panagsumpaki nga wala magkahiuyon, nga wala magkatakdo. Ang inyong buhaton mga igsoon ingna siya. Hangyoa siya sa paghingalan bisag usalang kabuok. Paghingalan og usalang wala na ikasulti. Kasagaran ni ana wala gayud sila ikasulti kay ila lang kini gisubli ang gisulti sa uban ngadto kanila. Kung unsa ilang nadunggan nga ang Biblia dili eksakto di wala hiuyo nagkasumpaki mao ra sa ilang iingon nimo. Pero pangutan-a siya tagay kog usa ka example lang. Asa kan dapita itudlo nako asa dapita sa Biblia nga nagkasumpaki. Wala na ikasulti kay nagsunod-sunod na sila ilang nadunggan. Kasagaran katong nagpatungha sa maong isyu nagapadayag kung unsa kagamay ang ilang gitun-an niini. So wala sila nahibaluan, wala sila kahibalo pero ni akusar sila nga mauna nga wala nagkasumpaki ang Biblia nga luyo sa kamatuoran nga wala gid ay sila magbasa og Biblia. Unsaon man nimo anak pag-akusar? Sa pagkatinuod halos tanan nining gituhuan nga mga panagsumpaki masulbad. Kung familiar mo sa ato ang klase o pagtuon nga apologetic anha ninyo makita nga unsaon pagsulbad sa panagsumpaki sa Biblia. Ang panagsumpaki nga akusar sa Biblia. Ang puno nining tanan mao kun makadungog ka sa pulong nga panagsumpaki dili gyud ta angay mahadlok. Panita mo ingon sila nagsumpaki na wala na magkauyo na Biblia ay mo hadlok ana. No? Ang mga kamatuoran sa Kristyanismo nakatagbaw na sa labing dako nga mga panghuna-huna sa kasaysayan sa tao. Ug ato yung hinumduman ug barugan nga atong Biblia kasaligan. Kasaligan na siya mga igsoon trustworthy. No, mga ato lang gibase sa atong mga ebidensya sa gawas, mga ebidensya sulod, sa mga saksi ug ang panaghiusa. So arita sa ikatulo, ang ikatulo na tukma nga panagna o prophetic accuracy. Tukma gyud. Usa ka pagsuway sa bahay sa bisan unsa nga relihiyon, mao ang abilidad nini sa pagtagna sa umaabot. So nga nana. Usa na nga test. Sa English pa na acid test. Hibaw-an nimo. Ang pagtagna sa umaabot. Nini napita ang Biblia maoy naghari ug naglabaw. Kay ang Biblia nagtagna adunay mga propesiya. Sulay pagpangita sa mga panid sa ubang sagrado nga mga sinulat ug halos dili ka makakita bisan usa ka linya sa tukma nga panagna. Ug na may mga lain basahon inyong basahon wala gina makasulat diha nga mao ni ang tukma nga panagna. Kana mga panagna nga gihimo sa mga tawo bakak na dili na tinuod. Kay usa ra gyud ang nasayod sa tanan. Kung mangutana mo unsa ang ugma, tan-awa niyo sa Biblia. Kung mangutana mo kung unsay inyong buhaton, tan-awa sa Biblia. Kung mangutana mo kung unsay inyong
kahimtang karong panahon na ug sa umabot tan-awa ang Biblia. So panalitan adunay 61 kadagkong panagna bahin sa kinabuhi ni Kristo nga gisulat daghan na kagatusan ka tuig sa wala pa siya matawo. Dunay 61 nga dagko kayong panagna mahitungod sa kinabuhi ni Kristo. So gingon dinhi sa Isaias, no? Sa basahon sa Isaias, ang gisaad nga dunay matawo ug magtukod og gingharian nga walay katapusan. Mao ni sa basahon sa Isaias, no? O sa Isaias 7:14 nag-ingon dinhi nga siya matawo. Ang gipasabot ni tan-awalan niyo ang mga bersikulo nga akong gibasa kay taas na kayo ug akong ibutang sa o kani, no? Ningon dinhi sa 14. Ningon dinhi nga siya busa ang Ginoo gayon mo'y naghatag kaniyo sa usa ka ilhanan. Tan-awa ang usa ka batan-on nga babae magsamkon og mga anak ug usa ka batang lalaki ug tawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. So mao ni nga siya natawo mo ni ang usa ka panagna, no? Gikan sa 61 kabuok nga siya matawo gikan sa usa ka birhen. Mahitungod is kinabuhi ni Kristo. So daghan kaayo. Sa Salmo 72 atong basahon. Ingon dinhi. Ang iyang mga kabatok muyukbo unta sa iyang atubangan ug ang iyang mga kaaway nagtilap sa abog. Ang mga hari sa Tarsis ug sa mga kapuluan maghatag unta kaniya og buhis. Ang mga hari sa Sheba ug sa Siba magdala unta og mga gasa. Ang tanan nga mga hari magyukbo unta atubangan niya, mag-alagad unta kaniya ang tanan nga mga nasod. Mao ni ang propesiya ang panagna bahitungod ni Jesus. Simbahon siya sa mga magbalantay sa karniro ug simbahon usab siya sa mga hari ug kini sila magdala og gasa alang kaniya. Sa Salmos 32:15 nagingon mabuhi unta siya og dugay, maghatag unta og unta ang bulawan sa Sheba ngadto kaniya. Himon unta kanunay ang pagampo alang kaniya ug magpanalanginan unta siya sa tibuok nga adlaw. Mao ni ang gipanagna usab sa pagkatao ni Kristo. So sa Mikyas 5:2 nag-ingon, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, ikaw nga gamayng lungsod diha sa kabanayan sa Juda, gikan kanimo mugula alang kanako ang nahimong tigmando sa Israel nga ang gikan pa sa kanhing panahon gikan sa kakaraanan. Unsay gipasabot nini? Mataw siya gipanagna nga si Jesus mataw diha sa Bethlehem. Kung atong tan-awon unsa man ni swerte lang ba? Tagna lang o sulagma lang? Makaingon ta dili siguro. Kay bisan ang dili magtotoo ha, timan-in ninyo bisan pa ang dili magtotoo nga sintipiko o scientist, magkwenta sa statistics, musulti kanato nga ang kigayunan sa walulang kamaong tagna nga matuman is 1 in 10 to 17 power. Di ko kanang kuan ng mathematics pero matud ba diha 100,000 trillion. Mao ni kasiguruhan nga kana matuman. Imagine na. Wa pa ko kaabot og kwinta ng trilyon, no? Murag ang ako panghibaw-an leon lang pero ako kibaw unsa na sudana na. Lisod kayo, pasensya lang banga kay kuning mathematics. Kana sama sa pagkuha sa tibuok estado sa Texas, mo ni example. Tibuok estado, state sa Texas, no? Ang kanang state sa Texas dubli ang gidako ning Pilipinas. Kaduaon ni ang Pilipinas. Ug ang giingon dinhi, example ani, kanang usa ka syudad sa Texas tabunan na nimo og silver dollars. Silver dollar nga ang gilad mo 2 feet. So og 2 feet mo restuhod, more or less, no? So tabunan na nimo og silver dollar ang gilad mo nini mga 2 feet ug sultian nimo usa ka tawo nga nagtap-tap sa mata sa paglakaw sa tibuok lugar aron pagkuha sa usa ka silver dollar nga dunay tuldok nga pula sa tunga. Ha? Dunay tuldok nga pula sa tunga ug buhaton kini sa una lang nga pagsuway. Huna-una ako na mahimo ba? Posible kayo. So ingon niya anak, no? Ingon niya anak kadako ang posibilidad nga ang panagna sa Biblia tinuod. 100,000 trillion sura ano kaabot pa bakatana, no? Inigihap nato. Sumaw ka na ang sama sa posibilidad nga ang tanan nga mga panagna sa daang tugon bahin ni Kristo natuman. Natuman gayud. Gingon nilang sulagma, natuman kini. Kang Hesus lang na, waay labot sa uban. So, tanaw na to din Atong tanaw ng gisgutan ni Hagros. Kani si Hagros, usa kini ka writer, usa kini ka
manunulat usab. Gingon dinhi gitagna ni propeta Isaias nga laglagon ni Siro ang Babilonia ug bugtugan nga Egipto. Usa sa kadaghanan sa ubang bahin sa kalibutan, kining maong tawo mohukom nga buhian ang mga Hudiyo nga mga na-exile sa iyang teritoryo nga walay bayad nga lukat. So dunay panagna. So naisulat kini sa Isaias 44:28 nag-ingon. Ang nag-ingon mahitungod kang Siro o Cyrus, siya maong akong tigbantay sa karniro ug siya magbuhat sa tanan akong katuyuan. Nag-ingon mahitungod sa Jerusalem, siya tukuron ug mahitungod sa templo ang imong patukuranan ipahiluna. So mao na giingon diha sa Isaias 44:28. Gihimo ni Isaias kini nga tagna 150 ka tuig sa wala pa matawo si Cyrus o si Cyrus. Gihimo ni niya nga mao ni siya naa si Ciro mo'y maghari, mo'y magtukod, mo'y mapahiluna sa patukuranan. 150 years ka tuig wala pa matawo si Ciro, gisulti na ni daan. Unya 180 ka tuig nga wala pay gibuhat si Ciro nini. Layo pag yun ni 180 ka tuig wala pa gihimo si Ciro, gisulti ni daan. Og 80 ka tuig sa wala pa ma-exile ang mga Hudiyo. So nahinumdum mo ato sa atuwa sa higay nga na-exile ang Hudiyo og 70 ka tuig dito sa Babylonia. Sa wala pa kini mahitabo, gisulti ni daan ang paragna. So Babylonia 196 kamilya mao ni ang Babylonia. 196 kamilya kwadrado. Gilibutan dili lang usa ka kanal kundi usa ka dubling paril nga 330 ka tiil ang gihabugon. 330 ang gitas-on kani Babylon. Dunay paril. Ang matag bahin 90 ka tiil ang gibag-on. Matag bahin 90 ka tiil. Bagaan man anak gyud, no? Kini giingon nga dili malaglag apan duha ka manalagna sa Biblia ang nagpahayag sa kalaglagan ini. Kini nga mga manalagna dugang nga nangangkon nga ang kagunuban di kayan sa mga magpapanaw nga ang syudad dili gayud pagapuy-an pag-usab o mga bato dili na gani mabalhin aron gamiton ingon nga materyales sa pagtukod. So gingon dinhi sa Isaias. Atong tanawon sa Isaias 13, no? 17 man ni nagsugod pero ato lang tan-awon ang iyang 19 ug sa 20. Nagingon dinhi Isaias 13:19 ngadto sa 20 ningon ang Babylonia ang himaya sa mga gingharian, ang katahom ug ang garbo sa mga Kaldeanon. Mahimong sama sa Sodoma ug Gomora sa dihang lumpagon kini sa Dios. Ang 20 nagingon di kini dili na gayon mapuy-an o mapuy-an pa alang sa tanang kaliwatan. Walay Arabo nga makatukod silang tulda dito, walay mga tigbantay sa karniro nga makapahimo pagpahigda sa ilang mga panon dito. So ingon ini ang nahitabo. Ingon ini ang nahitabo sa Babylonia, no? Nga grabe kabantugan nga lugar nga nasod. Matud pa si Jeremias 51:26 nag-ingon walay bato nga makuha gikan kanimo alang sa patukuranan. Ug walay bato alang sa sukaranan apan ikaw mahimo nga biniyaan sa dayon nag-ingon ang Ginoo. Mao ni nahitabo. Mao ni mga panagna nga nahitabo gayud, no? Sa Jeremias 51:43 nag-ingon ang iyang mga syudad nagahimong kalisangan, yuta sa hulaw kumingawan, yuta nga walay tawo nga nagpuyo ug walay anak sa tawo nga moagi niini. Ug imo makita na unsa na ang Babylonia, nahimo ng desierto, nahimo ng kamingawan. Nga unsa man kadako nga syudad na sa una. So ang eksakto gayon nga lokasyon o pagkasunod-sunod sa pagtukod sa siyam kasibsibanan sa Jerusalem gitagna ni Jeremias mga 2,600 ka tuig kanhi. Iyang gitudlo ang panahon niini nga proyekto sa pagtukod ingon nga katapusang mga adlaw. Nga mao ang yugto sa panahon sa kaduhang pagkatawo pag-usab sa Israel. Ingon sa nasod nga nahimong nasod sa yuta sa Palestina. Nahinumdum mo ni nga nawa naman ni sila. Katong gingon nila the wandering Jew, nawa na maguning mga Hudiyo. Wala na sila nasod, no? Unya kini nga pagkatao pag-usab na himong kasaysayan ni adtong 1948 nahinumdum mo ato ug ang pagtukod sa siyam ka mga sibsibanan magpadayon sa tukma nga lokasyon ug hanay kayong gitagna. Atong basahon ng Jeremias 31:38 ngadto 40 nagingon dinhi
nga nagingon mahitungod kang Siro, siya mao ang akong tigbantay sa karnero ug siya magbuhat sa tanan akong katuyuan, nagingon mahitungod sa Jerusalem. Siya tukuron ug mahitungod sa templo, ang imong patukuranan ipahiluna. Ug ang igsusukod moabot sa unahan halos ngadto sa bungtod sa Garib ug muliko ngadto sa Guwa. Ang tibuok nga walog sa mga patayng lawas ug ang mga abo ug ang tanang mga uma hangtod sa sapa sa Kidron ngadto sa iskina sa ganghaan sa kabayo. Paingon sa silangan, mahimong balaan alang sa Ginoo. Kini dili ibton o lumpagon pahangtod sa kangturan. So kani mao ang lugar nga gisaad sa Dios nga iyang i-restore, no? I-restore niya tungod kay ang panagna nga gihimo ni atong pila ka tuig nga mga higayon nga nilabay nahimo kining tinuod ug duna gyud nahitabo nga kini nahitabo gyud sa saktong panahon. So si Moses nagtagna uban sa pipila ka mga pagdugang si Jeremias Jesus. Mao ni pagtagna ni Moses nga ang karaang Hudiyanong nasod pagabuntogon sa makaduha ug ang katawhan dadon ingong ulipon matag higayon. Una ang Babilonia sa yugto 70 ka tuig kato akong gingon ug dayon pinaagi sa usa ka ikaupat nga gingharian sa kalibutan nga mao ang nailhan nga Romano. So sa nakita nato dinhi kaduha gid gibuntog ang Israel. Ang una gibuntog sila sa Babilonia, diin gi-exile sila 70 ka tuig ngadto sa ila ug dayon ang ikaduha nila pagkabuntog mao ang Roma. Mao ni ang ilang pagkabuntog nga sila nagkawagtang na gyud, nagkawatas-watas na sila o nagkatibulaag sila. Kining duha ka panagna na natuman. Ang una ni atong 607 BC before Christ ug ang ikaduha ni atong AD 70. So after Christ na ni kaning Roma. After Christ ni ang panagna ang ikaduha nga nagkawagtang na sila. So atong tan-awon diri sa Jeremias 25:11. Ngingon dinhi, kining tibuok nga yuta mahimo nga ginuba o binayaan o kining mga nasura mag-alagad sa hari sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. Mao ni ang gitagna sa Israel nga mahitabo. Nga mag-alagad sila sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. No? Si Jeremias nagtagna nga bisan pa sa pagkamabungahon ini ug bisan pa sa pagkaanaa sa supply sa tubig nini ang yuta sa Edom karon mao ni ang bahin ngadto sa Jordan. Mahimong usa ka apuli o barin, kamingawan, walay nagpuyo nga kamingawan. Mao usab ni giingon ni Jeremias. Ingon dinhi sa ato lang gibasa atong Jeremias 25 nga kining tibuok nga yuta mahimo nga ginuba o binayaan o kining mga nasura magalagad sa hari sa Babylonia. Mao ni ang panagna sa Israel. Ug atong tan-awon diri sa Jeremias 4 bersikulo 20. Dito ta sa 20. Gingon dinhi. Jeremias 4 bersikulo 20 ningon dinhi ang katalagman nagsunod sa katalagman nagsunod-sunod. Ang katalagman ang tibuok nga yuta nalaglag sa kalit ang akong mga tulda nga lumpag ang akong mga tabil sa usa lamang kapag pamilok. Mao ni panagna nga nahitabo. Matud pa sa Ezekiel 25:12 ngadto 14. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Tungod kay ang Edom, may tungod kani sa nasod sa Edom. Tungod kay ang Edom nagbuhat nga mapanimaslon batok sa banay sa Huda ug nakasala og dako gayud sa pagpanimalos kanila busa mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Tuy-oro nako ang akong mga kamot batok sa Edom ug puohon nako ang mga tawo mga mananap gikan nini ug himuon ko kini nga mingaw. Gikan sa timan hangtod sa Didan sila mga pukan pinaagi sa espada ug akong ipahamtang ang akong panimalos batok sa Edom pinaagi sa kamot sa akong katawan nga Israel. Ug magbuhat sila ngadto sa Edom sumala sa akong kasuko ug sumala sa akong kapungot ug sila makaila sa akong panimalos nag-ingon ang Ginoong Dios. Di day lalim no? Manimalos ang Dios. Kung atong hunaw-hunaw ang ato ang panahon karon. Libre kay ta musangyaw sa pulong sa Ginoo. Libre kay ta dinhi nga mag-church. Natay freedom. Yawa nato na gigrab ang opportunity nga atong buhaton kung unsa gid gusto ang ipabuhat sa Dios. So ang iyang description din iningon, tukma nga nagtug-an sa kasaysayan ni anang gitawag ng ngit-ngit nga riyon karon. Kini pipila lamang sa mga propesiya. Di ba? Kay bulungan kaayo natag-an ang mga propesiya na hitabo gayud. Ebidensya sa gawas sa pagkadili malaglag o kredibilidad sa kasaysayan. Eternal nga ebidensya sa mga asoy sa nakasaksi panagiusa nga natugma ang tagna. Mao ni ang atong nakita dinhi sa maihan description.
Sulain pa personal nga ebidensya, mao na ni. Gahom nga makabag-o sa kinabuhi. Mao na ni ang personal nga ebidensya. Ang Biblia mao labing halinon nga libro sa kalibutan, dili ba mo ni the best selling book sa kalibutan. Di mo mutuo? Tanawa niyo dito sa opisina, bisan asa mo barko, maunsang lugar, makakita mo Biblia. Karon dili na kaayo kay tungod ang uban ng mga gobyerno labi na gyud sa gawas gipangkuha naman nila sa mga eskwelahan panguha na nila ang mga Biblia. Apan karon gihapon makita nimo nga mao gihapon ang halinon kayo nga libro. So lahi gayud siya, no? Gingon dinhi nga Biblia mao labing halinon nga libro sa kalibutan. Ang kadaghanan kanato tingali nahibalo nga kini ang unang dagkong libro nga giimprinta sa usa ka printing press. Mao ni ang unang nga dagkong libro nga giimprinta sa printing press. Tibuok man o kabahin ug aduna kini translation nga musubra nasa 2,900 nga lengguwahe. So sa ato pa ang atong Biblia karon niabot nag 2,900 nga lengguwahe. Daghan na kaayo. Gituyo gini gihimo ni mga scholars tungod kay gusto gid sila nga mapaabot nila sa mga lain-lain nga katawhan, sa lain-lain nga nasod, sa lain-lain nga lengguwahe aron ila gid masabtan ang pulong sa Dios diha sa Biblia. Ingon ni ana, ang pinadako nga pagkamatuod nga Biblia pulong sa Dios aduna kini talagsaong gahom nga makausab sa kinabuhi sa tao. Dili ba? Daghan kayo itong mga kaigsuonan, lakip na ko anak, mga igsuon, nga sa una naglatagaw lang. Walay direksyon sa kinabuhi. Wala na'y pag-amping sa kinabuhi. Ang gitanaw na lang karon, wala magtanaw ugma. Tira pasagad, marka bahala, ingon ni anak ang kinabuhi. Daghan ang mga tao nga nagingon ni anak mga igsoon apan sa dihang pagbasa nila sa Biblia, giusab sa Dios ang ilang kinabuhi. Mga dako kayo kausaban ang mahitabo sa kung ikaw mubasa sa Biblia ug ikaw musalig sa pulong sa Dios. Mao ni ang saktong pagsanong sa revelasyon. Dili nga mahimong theologian o tipaniid apan usa ka magsisimba. Mao ni sa revelasyon. Dili ka mahimong bantugan o theologian o tigpaniid apan usa ka magsisimba, usa nga nagpasakop sa buhi nga Dios. Mao na atong tumong og tuyo. Ang pagpadayag sa Dios kinahanglan nga personal gyud nato nga masinati. Dili na kinahanglan nga maminaw ta sa uban kay mao ni gipadayag sa Dios, kinahanglan imo kini mabati personal mismo ikaw ang makasinati niini. Mao na gingon sa Salmo 38:4 ningon. Sa ato nang gibasa sa una, sa sugod nato. Ningon dinhi. O sulayi, makita ninyo nga ang Ginoo maayo. Bulahan ang tao nga modangop kaniya. So una-unaan na ninyo kanang mangpulong sa Dios nga gihatag kanato. Tilawi tan-awa ang Ginoo maayo. Maayo. Dili lang ni imbitasyon sa mga tao nga wala pay pagtuo sa Dios. Paninumdumi bisan kita mga Kristohanon, kini imbitasyon ni nato nga tanan. Tilawi ug tan-awa ang Ginoo maayo. Sunod ay usa ka sugilanon agi pagtapos. Dunay usa ka atheist, no? Kailan mo atheist kanang walay gituo ang Ginoo. Dunay usa ka atheist nga nagbaro tubangan sa usa ka grupo sa usa ka universidad. Sa universidad. Ug siya nag-ingon, ni deklara siya nga walay Dios. Atheist, di magina mo tuog Dios. Ningon siya walay Dios. Og nagsaway sa Kristyanismo, gisaway pa gyud ang Kristyanismo. No? Makita nato nga wala gyud siya pagtuo sa Dios. Nya iyang gihagit ang mga audience, maron na ni ako lang example ako nya kamo audience. Iyang gihagit ang audience ng mga tao. Siya mingon, kung adunay makaprobar nga ako sayop, gusto ka nga moari diri sa plataporma nagbarog siya diri nga mapasigarbuhon. Siya gusto kisay mo probar nga ako sayop, nga walay Dios. Gihagit iyang mga tao. Ingon siya, wala bagay makapamatuo diha ninyo nga ako sayop. Imagine na lang ako'y nag-ingon ko nga walay Dios. Walay ba usa ninyo diha nga mosupak o matuod nga tinud-anay nga walay Dios? Wala gyoy nilihok. Apan dihay usa ka tigulang. Tigulang ha, mga batan-on, may pangtigulang. Dihay usa ka tigulang nga lalaki nga may tindog, milakaw sa unahan. Nya ang mga tawo nakaila ning tiguang nga kay ngano? Usa kini kahalangdon nga membro sa church, sa local church. Apan ang una diyang kinabuhi usa ni siya kapalahubog. Misaka siya
Nagbisti, ang iyang bisti, maayo yung pamistik, misaka siya dito sa entablado. Mitindog siya sa tunga-tunga, niya dayon mingon ng itihis, ikaw, unsa may imong ebidensya nga nasayop ko? Yang gitudlo ang maong tao. Pero ang tao, wagi tingog-tingog. Doon lang siya ngadto. Pagpangutana sa itihis, nga unsa may imong ebidensya nga nasayop ko? Kuha siyang orange. Iyang gipanitan. Lagi, sige sulti ang itihis nga, unsa ebidensya, panitan lang niya. No? Ningon din siya. Pag human nagpanit, kaon niyang usa ka piraso. Iyang gitilawan. Kaon niya. Iyang gipangutana ang itihis. Unsa iyang gipangutana? Diin siya, unsa may lami nining orange? Nagpanit siya orange, iyang gibutang diha, nang itihis diri, panitan niya, kuha siya usa, gibutang niya diha. Ningutana siya sa itihis. Unsa may lami ani nga orange? Ningon ng itihis, ang saom na ko paghibalo, nga wala man ko mukaon, ana. Sakto sad, no? Unsa niya paghibalo, nga man siya mukaon. Ningon din ang katong tigulang, ay sakto. Sakto ang akong punto. Siya mingon, mao ka na ang akong nahibaw-an, bahin ni Jesus. Bahin ni Jesucristo, akong natilawan ang iyang gitanyag kanako nga kaluwasan ug akong nakaplagan pinaagi sa kasinatian nga ang iyang ikahatag kanako maayo kaayo. So ingon ni ana, taste and see that the Lord is good. Tilawi, mga igsuon. Daghan kaayo ang mingon nga walay Dios. Ato usab silang pangutan-on, nasulayan na ba ninyo? Natilawan na ba ninyo? Nasusi na ba ninyo ang tinud-anay? Daghan kay pangutana nga atong ipangutana nila nga labing siguro dili gina sila makatubag. Kay wa gani siya katubag kun unsay lami niya tong orange. Kay wa man siya motilaw. Ingon ni ana ang atong kinabuhi ang Kristohanon sapagkat tinuod ang Dios mismo naghimo sa samang pagdapit diha siyang pulong. Gidapit kita niyang tanan pinaagi sa pulong. Matod pa si Jeremias 29:13. Ato na ning gibasa ganiha mga igsoon pakumbalikon kay mao ni imbitasyon sa Dios diri kanato. Unsay iyang giingon? Kamu mangita kanako ug makakaplag kanako. Sa diha nga kamo mangita kanako uban sa tibuok ninyong kasing-kasing. Makaplaggan ninyo ang Dios kung kamo mangita kaniya diha sa inyong tibuok nga kasing-kasing. So ang pagampo mga igsoon katong adunay mga pangutana o pagduda mahitungod sa Biblia, mahitungod sa pulong sa Dios ug labaw na sa tanan, labaw sa Dios nga pagduda sa Dios. Pangitaa siya. Pangitaa siya sa tinud-anay. Ug alang ni adtong ana-anay pagtuo. Nagampo ako nga kining mensahe karong kahaponon mga igsoon. Mao ni makapalig-on kanato pag-ayo, makapalig-on sa inyong tagsa-tagsa ka pagtuo. Taste and see that the Lord is good. So atong gisusi karon ang pinadayag kun giun sa pagpadayag sa Dios ang iyang kaugalingon sa tao, pinaagi sa kasulatan. Mangutana kita unsaon nato pagkahibalo nga ang Biblia gikan sa Dios. Mao ni ato mga pangutana at aduna kitay pagmatuod nga ang Biblia usa ka katingalahan nga libro. Mao ni atong matubag tungod sa daghan nga ebidensya mga igsuon. Mao ni atong gituki karon ang revelasyon ug asunod semana ato usab tan-awon ang mahitungod sa inspirasyon ug illumination o pagpahayag sa Dios. Ingon ni ani ang tanan natong matun-an mahitungod sa Biblia nga ang Biblia gayud kasaligan at tong katuhuan ug mao gyud ang pulong sa Dios. Ug diha usab nato makit-an nga nag-imbitar kanato ang Dios. Pangita kamo kanako ug makakaplag kamo sa diha nga kamo mangita kanako sa tibuok ninyong kasing-kasing. Way laing basahon mga igsuon nga nagsulti niini. Ang Biblia lamang. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong gipadayag nga kamatuoran nining kaponon. Sa among pagtuon sa imong pulong Ginoo Dios, imong gipakita nga ang tinubdan nining tanan mao ang basahon nga imong gihimo ang Biblia. Tuguti amahan nga among makita Ginoo Dios ang katinud-anay gayud sa imong katuyuan sa among kinabuhi. Liguna among pagtuo Ginoo nga aron kami makapadayon sa paglakaw diha kanimo. Og salamat sa imong mensahe
Ngayong gihatag ni kapunon. Naot pa unta, Lord, nga kini makahatag ka mo kalig-on sa mong pagtuo diha kanimo. Nga kami makapadayon sa paglakaw diha, sa pagsalig sa imong pulong diha sa Biblia. Salamat o Dios. Salamat nining tanan. Inyong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.